So hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's my Estong Malupet, and today we're going to discuss the Bisaya terms sa mga shapes. So I have 5 shapes na ituturo sa inyo, yung basic lang na tinuturo ko sa Twitter. So first is the rectangle, second is the square, the circle, the triangle, and the diamond. So first is the rectangle. So Bisaya term ng rectangle is rectangulo. Rectangulo. Ang rectangulo nagsugod sa letrang R na adunay tingog na R. O ang rectangulo adunay pila ka buok silaba. Rectangulo. Rectangulo adunay upat ka silaba ang pulo nga rectangulo. So ang kuan sa rectangulo na rectangulo. Rectangulo. Next is the square or the quadrado. Quadrado nagsugod sa letra quadrado or square. The third one or the circle or ang linya. So linya nagsugod sa letrang L nga adunay tingog na linya ang tawag sa Bisaya sa circle. So usually ang ikaupat kay ang triangulo or triangulo. Ang ikaupat or triangle or ang triangulo. Ang ikalima kay ang diamante. So ang rectangle ginatawag siya og rectangulo, ang square ginatawag og kwadrado, ang circle ginatawag og lingin, ang triangulo or ang triangle ginatawag og triangulo, ug ang ikalima ang diamond na ginatawag og diamante. So itudlo na ko sa inyo para mas madali siya ma-retain sa mga bata ang shapes natin ginatawag na kantani. So ani ang kantani guys. So pasensya kay dili ko singer no, pero I'm trying my best para at least makapag-abot sa kuan sa kanang klase makaulo nato ang mga bata sa mga kanang mga forma-forma. So ano ni siya? Lingin, triangulo, quadrado, rectangulo, diamante. Okay, sige pa. So, I know some of my co-teachers and the mga kinder teacher, kabalo siya ani kay ginakanta naman siya. So, at least as parent, makabalo mo sa among kanta. So, lingin, triangulo, quadrado, rectangulo, diamante. So, nga na siya talaga magtudlo og shape sa ato ang mga bata. So, rectangle, rectangulo, square is quadrado, lingin is circle, triangulo is triangle, and diamante is ang diamond. So, I think that would be all. I hope na makakataon mo sa among video. So, bye!